Sa mga palakong ninyo. One for the road, two for the canal. Naglulusot kay walang angin. Ang dalan isang strict kayo. Magliko-liko unas pa ng ang. Nausa ka ba bago na-assign sa usahan ng pamutian? Saglit iba ko siya, schedule niya wato sa baryo na pagpinlaluan. Huwag si katulong dito sa kapingin. So magkato niya, nanikapot ang taon siya sa wato niya, huwag kasi kauban. Ang iya mong gamay na kulito, huwag katulong. Musa sa iyang pag-adto na mutana siya sa grupo sa mga kuyan, sa mga bata, nagduwa, abot dito sa usa ka lugar. Pumingon siya, dong, tulog ilo bumilyo asa man ang dalan, paingon sa kapilya. Kay, tao ka ang mga tao, pagtuluan ko kamo sa dalan, paingon sa langit. Pumingon ang mga kuyan. Wow, dahil katulog sa dalan, paingon sa kapilya sa langit ng Panginoon. May soon, kana na istorya, it's very common sa Pinay. No? Apan naghatag kini o lawong kaayo o pangalando. Alam ka na ito, ilabi na karoon sa ikaduhang Domingo sa Adviento. Kung mga itong Ebanghelyo nag-isgot man kabahin, no? Sa dalan. The magic word is dalan. Tuwing ang dalan, pagbuha ang dalan. Yes, indeed. Kung ato ka paminaw yan literally, in the sense, wagi ganahan na wagi sa dalan ng mga lambukon. Dalan na simentado, dalan nga gamay, dalan nga awaaw, dalan nga libaong, kung kanan pa, kung layo kaayong daan, wagi ganahan na. Kasi, ang atong gusto nga dalan, of course, indo, simentado, hayag, klaro, lapad, o diyan kasudan. Yaw-yaw ka kay traffic kay gamay, huwag kayong daan. And this gospel today reminds us, or reminds the so-called government agency, DPWH, asa naman na magreklamo dahil sa DPWH, no sa pagdala na, huwag mo na iuha. Yan din, baong manitili, yan din, iwa lang, ibahaan na. Dagang kayong reklamo. Yan, kung hindi pa yun, yan ang dalang din. Siminto na maluta. Gibak pang pabunyo. Gibak, harong sa ito. Masaktan ba na siya? Dagang mga reklamo. No? Anyway, make sure kung mag-gusto kita udalan. Of course, human as we are, we want comfortable road or pavement kung asa kita mo ani. Asa kita mo ato, mangita kita dalan ng shortcut, mangita kita o kakayakay. Apan may suon, ang mensahe kanato, niinig ato ang paabot sa Ginoo. As you can see, the second candle is already lit. Mga may suon. Mga nato. Diya sa pagpangandam kanato sa dalan ni Gingon, diya ni Propeta Barok sa unang pagbasa. O diya sa Ebanghelyo ni San Juan na nag-andam siya, nagwali siya, umiyon siya, andaman ninyo ang dalan ni Kristo. May suon, kinigala na seems ironic. Kaya when kita dalan nga agian ni Kristo, kung sa may kiingon sa atong Ebanghelyo niya sa Juan, I am the way, I am the truth, I am the life. Ako ang dalan, kamatuoran ng kinabuhi. So kung may tagdalan ni Kristo, dili man dalan sa hayahay, dili man dalan ng simento, dili man comfortable, at
giagian ni Kristo even sa iyang pagpanganak dito magay siya sa kasungan. Tuhan kita, we are or we ought to be in a comfortable place. Of course, di man siguro ng dautan, pero ang ingon ni Kristo ang mensahe, alam na nato may suon, that we must prepare ourselves, strengthen the path, the road to the kingdom of God. No na iyang mensahe, alam ka nato. But we take the different way. And that is what we like. A comfortable place. Iba ang suon. Kung sa awit pa na, nanaan nato ginaawit, sulod mo sa sigpit nga gamahan, kay halapad ang puntaan o sayon, ang danan Panginoon sa kapilihan, o kini ang isubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang gamaan, paingon sa kinabuhi, o tutala ang nakakaplang niibig. Muna ito awit. Ato pa ginag-iawit. Balik-balik. Apan sometimes, or oftentimes, we fail. All of us fail to this. And this is a reminder for us. May suon. Ato kung tapanikamutan. Nga, ang dalan nga ato pagatuian, tinuod sa mga ini sa ironic diya sa kinabuhi. Gusto kita o comfortable na dalan. Gusto kita na ayahay. Hindi na siya. Pero in a sense, we are challenged morally. No? Sa atong pagsunod espirituhanon na kinabuhi, sa atong pagtuo, kinahanglan kita moagi sa hukom, sa tumungkod, sa pagsakripisyo, sa lapupon ng mga dalan din sa kinabuhi. Kay na atong pag-antos o pagsakripisyo na diha nato mabuhi ang pagsakripisyo sa atong Ginoo. Muna magsugod sa bayan ang angay buhaton nato. Ang hagit nato ini, first and foremost, we need to be aware of it. Asa nga dalan ang ako giagian karon. Morally, no? We are talking about our moral, our character, atong pamatasan. Maayo ba nga dalan ang ako gisunod? Pasin baya, sige kung simba ko usakay, tigyan ko ang akong kinaiya. Wala gihapon, sukway gihapon. Nung likod-likod gihapon ang akong kinaiya. We must have to be aware of ourselves. Atong tanawan balik lang ito kita. First, muna itong buhaton. And if we are aware, then second, kinahanglan na itong dawaton. Yung maugyon din na akong kinabuhi. Inanigin ko. Inanay akong pamatasan. Kung aware kita, then ato kining dawaton, we have this acceptance of ourselves. Then, what's next? So, ini ang pag-realize na base kinahanglan na mag-usap sa atong pagalingon. Tanaw na ito ng pagalingon kung sa ang angay usunod sa ipabilin kung sa pag-uhong. So, there is a stage of heart, the so-called metanoia. Sa usbanan, sa Ginoo, kasing-kasing, o sa kinabuhi. Harap kita magpabunahon sa pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoo. Dili sa katanaw sa uban, ari sa atong kaugalingon. Kay kita tanan, unawat man kita, na kita ang sa kaitong. Kita tanan hindi mataayan sa mata sa Ginoo. Apan siya na ikamot ihapon nga mo kanaon o maari, alam ka nato. Pusa, andamo na ito ang dalan. Hawanan na ito ang kasing-kasing, ang mga tutungkod ng mga kinaiya na dili kayo makapamunga o maayon. Yan ka na ito. Pusa, may suon, hindi ka rin domingo sa ato ang
simba atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Atong pangayuon ang grasya. Nauna, iyang pagkagayday ka nato o iyang ipasinati ka nato diya sa atong pagtawag usap. Abli ang atong kasing-kasing na siya anaa muhikap o musulod sa atong kasing-kasing aron kita pag-uhon sa atong di maayo na mga binuha. Tuliro nato ang maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Samtang